Bay. Oh, Lubi nga doon sa mga ba, makapas mo man. Di totoo yan. Makapas mo na. Makapas mo ang ginalubigin og mukaon ka ng lubi nga pa yung ka kanon. Huwag mo juga na. Dili sad. Naman. Usaka ka og buntag, muna og kahapon na. Gago! Ano na yung lubi? Bagong karok. Paano masabi? Sa mga okay. Totoo sa pila na di ba? Rod? 22. 22. Isa ka mo 23. Itaw mo 23 ano sa ka? Paano masabi? Sa ka bisig saka Kana na ka sa lubi. Dili. Ha? Sa ka tuig bisig saka ng lubi. Dili. 6 months apa saka, 6 months apa naog. Gago! Bukid. Kita lubi ya sa. Dito sa bukid sad. Oh, Nasa yung tao dito ng ibin ko na. Paano masabi? taas na. Ibin ko na to. Yung ana lang sa kabubo. Gago! Tawag na rin. Okay. Wala. Magsaka dito sa silingan. Oh, Kita na yung langit eh. inana ka mo pa. Yung ana kang bubo. Kita na yung Pagsaka niya, nakita ang langit. Oh, Kita na yung langit. Yung sa may magibaw ko kaya, nakita dyan yung langit. Sa iyang haya. Ipusil na sa iya. Dito sa ibin ko na. Tingawa din. Ay, Mao ni gitawag og ibig coconut sa. Ang langit dahil largo eh. Pusil na sa iya.